Gidagyang nga diniron di katiruan. Saya manan yan na so ilmul kalam kapugusara si iko pamikiran na inisapar ko no Ibnu Taymiyah piyakaratayan to na inisapar yan. Yaki agyang kutuan nataijul lati yafriduha al-khayalul aqli yang kutu a resulta anay ni ba napkipaturayag yang kutu ading kadika pamimikiran nasi ikwala na gitu ini sapar. Yang kutu puku menekas wala sa pamikiran ka na ding kadinda ita na sanganin. Kaya mialoy ibarat so paras na tika dia kidumada ito wala. Na di na nakinaakal, nagyang kuta din ka di ka pamimikiran na sang kuta lagi ito, nagito inisapar, akapagusara ko pamikiran. Antoni katiro mga imam si kuyamanan niya nakapangadi ko kalam. Kabatanod na yamanan niya napsa. Antoni katiro iran. So din ang swayamanan niya na Imam Al-Ghazali Hujjatul Islam. Apad kuyamanan niya na mga syaira. Nas kanyan din na mismo imiusayron. Wanto na unoon itindig ko mga imam si kuyamanan niya nakapupaganada si ilmul kalam. Na Antoni katiro imam na niya Imam Al-Ghazali. Natigyan naman ay وقد نقل الغزالي الخلاف في تعلم الكلام sabna raini tugalinu Ghazali agyang kuto akya pagusayan yan kuyamanan yan nakakikhilap o mga ulama ko kapaganada si ilmul kalam yang kutayamanan yan nakapugusara kuyamanan yan yang utapagaliw ng kuto alukstan wa istidlal al-istidlalu bil aql ay kadalil ang gulalan sa yamanan yan na sarag akal na antunaw no ni katirusan o mga imam yung mismo. Imam o mga syaira lagi dia kini Ghazali. Natigan manay, wa ila tahrimi dhahaba Syafi'i. Hiyaram o Imam Syafi'i, suka pa nga di ko ilmul kalam. Dahil na mitiro pa na syari, amya kalala, kahudjatul Islam. Asudin su Ghazali na hiyaram yan suka pa nga di ko ilmul kalam. Na ino niyo idalo ya. Asudin su yamanan niya na Syafi'i, amya ko na punutan si Imam Syafi'i. Nandun ay kapunot tiron. Wa Malik, nahiram puno Imam Malik. Wa Ahmad bin Hanbal, nahiram puno Ahmad bin Hanbal. Wa Sufyan, nahiram puno yamanan niya na Sufyan. Wa jami'u ahli al-hadith min as-salaf, naguso kalang-ulangwan. Wa yamanan yan na mga muhaddithun. Apad ko yamanan yan na mga salaf. As-salih, nahiram yan suka pagadada ko yamanan yan na ilmul kalam. Na ino niyo ay di pagaloy. Kaya pagaloy niyo na si Sheikhul Islam Ibn Taymiyah, na yun niya kaharam. O di na yun niya makaribat. Kamamante na di pag-usaraswakan. Agibo kaya pa mag-usayan niya nun, sa yamanan niya na ribat na kapag-usarasang uto akal, kagiyang uto al-khayal, al-akli, yung uto imagination ka, o pun mi alo iswallah, ayamanan yan, nagiraw manay na, piyamimikiran ka na tigyan na, sorry iswallah, nagiraw manay, imakatata na alay sa kamithli siyay, dahil lagi duwallah. Baka giya pirat yang kaswalla na pakailay, na ba't di ka pakailay, sa lagi ka pakailay ka, na lagi dit no to. Baka giya pirat yang kaswalla na paras yan, na lagi do paras ka. Baka giya pirat yang kaswalla, Allah na naliman yan, na ba't lagi do limang ka. Miya kasimsimple na pagaralim niyo. Miya kasimsimple na din niyo, di iplilimpang sa iko mga tao. Nato ni katuro Imam Shafi'i, hukmi fi ashabil kalam an yudrabu bil jarid. Ayat tigo Imam Syafi'i, ako kumanakan payamanan yan na di mamangadi ako ayamanan paganad o di nagyang ko tayamanan yan na tutaong si ilmul kalam na ayat tiyan ako kumanakan kiran na pamantolan sira na pakung wayuhmalu ala al-ibil proranan sira na sa yamanan yan na nainiba na unta wayutafu bihim fil ashairi wal qabail na ibtawab siran o di na ipalibat na sira ng kuyamanan yan na mga pitiribo, pipamilya, nagwayamanan pimbangsa, o yamanan yan na upamakasir tano sa Pilipinas na ipalibat na sira ng mga Maranaw, mga Tauso, mga Iyakan, mga Maguindanao, na ipalibat sira noon, adi sira ni pamantolan apakung, nagurururan ng sira sa yamanan yan na unta, na anto na iptiron, wayukal, hadha jazao man tarakal kitaba wa sunna, wa akhada fil kalam, nakataya subalas, at Imam Shafi'i, giyay balas, ay inibalas ko mga tao, ay inibaga kirana susabot ko Quran, nagususunna na ayada na pituong iran na su ilmul kalam.
Atas ko katero Imam Shafi'i. Na ino di pagunot eh. Si Imam Malik, anto ni katero yan sa ilmul kalam. Peter yamanan yan na, Malik bin Anas rahimahullah, la'anallahu amran pemor kaana tigo Imam Malik. Malin naman hindi dapat, yapan sa mga imam na di sila disisinta. Ha? Apya sa mga imam na di sila disisinta. Disinta su Allah, di panisinta su Nabi. Igira miya patot. Miya patot asi sagyang kutayamanan yan na nainiba na kutilal kharrasun. Ay, murka, pimurkaan na su di mamakambukag. Yung tayo mamakambukag. Na nainiba na pimurkaan wallahu ta'ala na pimurkaan Nabi na pimurkaan panuyamanan yan na langunong kaadil. Nasintaan na paninta po sa Quran. Pun sa hadith, sudin sa mga imam, na ayaw din di maninta si kuyamanan yan, nanay ni ba na mga tao, di mamang sa istorya o di na mga kabukagan. Na, sa kanyan sa Amr ibn Ubayd, فَإِنَّهُ بَتَدَعَا هَذِهِ الْبِدَعِ kaya minal kalam, kaya ti Imam Malik ibn Anas, apimbago niya nagyang kaya ilmo si kuyamanan niya na kalam. Walau kana al-kalamu ilman latakallama fihi sahaba. O pamatiyan kaso kalam, ilmul kalam, na ilmuanan, na din sa akal, kakuna din sa mga sahaba, sa yamanan yan, nakapag-isturairan nun, na gusto mga tabion at tumyundog ko mga sahaba, kama takallamu fil ahkami wa syara'i, sa lagi din o yamanan yan, na kaya pag-isturairan, si ko mga kukuman, na gusto ko mga bitikan, wagama walakinahu batilun yadullu ala batilin ang weda tiyan na giyanan na ribat adinyan di mangguna na uswayam anan yan na tao sa ribat anda man di kaniyan mapungguna na sa ribat malunga manggedegda inusar ka suakal ka miyali so para swalla na ayam yatang ka sa akal ka nagiya parasta di miya ribat ka apakatatanan doon alay sa kamithli shay lagi diyan na may bukaya inusay na sukaw-yag-uyag wallah na di nga mo pang-ipsul na sa akal ka. Anto ni mana kau yag niyawa. Anto ni mana kau yag yuti di ka pakakukaw kutanganin. Na ino na bagito swalla. Na tiga di na ino itong iramyan na subuntan na miyaad na na naging kayamanan niya nakakal ka. Kadi ka pakagiraw ka na bumambulagi na naswalla. Al-qawlu fi sifatin kal-qawli fi jami' sifat. Sa din sabtirun ka kukaw yag sa dinian mi pangingiring swalla na lagi din no to sulawan na sifat adiyun mi pangingiring swalla. Miya ka mabuto marganap sa buta. Buto marganap sa buta. Adiyun mi pangingiring swalla. Di ka pa kaya ba? Papaganda man na yan. Di ka pa kaya manan yan. Nanay ni ba na pangibaratan. Di ka pa kaya manan yan. Nanay ni ba na pamakasilain. Di ka pa kaya ba pamakada. At namiyag comment sa iyang kutayamanan yan na lecture tano. Kagetiyan mang buha basta aluin ka suliman, napikapikir ka na nga limatan. Natiga ka na ngayon, kaluin tano sudat tago sunaps, nato napikapikir ka, dilawas. Nainu nga mo dipikir na sulawas, igirami aluin sudat tago sunaps, nato na si manaw nafs. Ayamano nafs ang sudat na sumakamumuayan, sunganin ang makamumuayan, naging utakapakamumayan na naging tinafs. Naging ito sulawas. Ayabu di tanong kapag usara ko lawas, nakagiyada tumpok na wallah sa ginawa niyan, naudan yan pakada sa ginawa niyan, na di tanong mamutaron ito panapakada. O, tumalo ni mga dagda. Adong panayamanan yan na, miyag kuminta tiga na, piyakaw to Diyos wallah sa kursi. Sama no to na, wala iyado bila. Inang ko ba niya na swalla sa pitot? Piyakaluwilo sa tiga ng nalima. Okay, naguminirawa pitot. Upamatiga na so pitot na malasukaw kursi adi yung tapitot. Ilalo niya mo tapitot. Nasukusuliman na piyakaluwilwis. Na piyakaluwilwis ang utay mapitot. Natigyan na yamanan niya na lang upang makakalida ko kasi yamanan niya na so dun sa pangimbanar ka ko lima di may pangiring napitot mo di may pangiring. Natigyan na simple ta. Bad na dalili yan sa Quran. Sa initumpok wala sa ginawa niya nagyang ka na pagaluwin kapitot. Nadamo. Nadali. Na ino nga pitumpok Aya di nga subut na nagyang ko ta kaida. Aya kaida. Si ko kapangimbanar ako mga sifat na la yusafullahu illa bima wasafa bihi nafsa aw wasafahu bihi rasuluh wala natajawazul Quran. Aya katero Imam Ahmad bin Hanbal ay bu itumpok tanos ikwalla na sunganin ay nitumpok yan sa ginawa niyan. O di na initumpok kuno Rasulullah sa ditano plawana na sa Quran na gusto hadith. Ino ba initumpok walla sa ginawa niya nagyang kananapitot. Kantano ay manan niya na matanto. Ikwayamanan niya nakadadayt yan ko walla. Nada.
Nainungulap tumpukon. Hindi ka simsibilis o kaida na pakargan niyo. Malo ka naman ipahimikiran. Baka doon kasi sipati. So Allah Ta'ala nasot. Manutisot. Hirap sumbag na ilmi. Nagiday. Sumbag nga no, nakatero sa Quran, hadith, katero mga ulama. Naskano na gusar niyo na akal. Nyakapiyag yung mga salapi. Giraw manay. Skano man yung mga mumathil. Skano man yung mga mumathil. Ngayon, miyalo sa 5, natumiyulad ka sa 5. Nantay mumathil. Giraw kami din, 5, anay ni ba? Nasubos wala imatao ko katantuan yan, kanaubalagi do 5 tano, kasalagi do kibibida o wala ko kada niya, nagitod ni kibibida o 5 yan. Di tano pagandaman yan, di tano ipangibarat, di tano pakadaan, di tano pakasilain. Na problema na skano, na piyakasilain niyo, kasalakawa inipmana niyo ron, na piyangibaratan niyo pan, inibarat niyo pan sa 5 kaadan, nagwayamanan yan na, piyakada iwag yung kutayamanan yan na, hakikan yan, ipanghibarat yun. Piyagandaman na yan yun. Sa manuto naging uti pagkakubyo at tamthil, mumathil, mujassim, naskanwaki mga mujassim. Kabadan na apapagusay, bad na apapagusay kami ko akida, maganami sa tuladan. Hindi mamagay sa tuladan. Wala kuwata illa billah. Kabasta mga nainiba na mga kharasun, mana di mamagambal sa tutul, apugunutan niran sa pamikiran niran. Morka, di ginani miya patuton, miya tawafurun susurot. Ngayon, nakagiya din yan sebutan sa kapagusayon. Kasi yan di pa kang gulingan na sangkot tayo maanan yan, nasaraga kalian.